Welcome sa atong 4th episode sa Friends. Ikapoy na baka nga sa likod sa imo ang TV, daghan og mga wires na nagkatag kani sa outlet, kani sa antena, tapos ang uban sa speakers. Atong solusyonan ang gamay nimong problema gamit ang electrical molding. Let's go! Ato ang iplastar kung asa nato pwede matago ang atong subwoofer. Dire? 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 Or Dire! Natay plyboard dire. Imo na to di siyang floating shelves para sa atong butanganan sa ato ang subwoofer. So ang atong buhaton ni pagpuho na to gamay, tuning pinturahan og itom, and then using this bracket itawod na to siya dito para mahimo siyang shelves. This time, ato nang sukaton kung unsa kataas nga electrical molding ang atong gamiton gikan sa speaker padung sa TV. Kaning plastic o electrical molding, humok lang ni siya, so dali lang siya putlon. So pwede nila mo gamit og any kind of cutting tools, cutting device, pwede gabas, pwede cutter, unsa ba diha. So this time ang among gamiton is gabas. Let's go. Para ma-straight ang atong pagbutang sa molding, mo gamit ta og leveling bar para murag pro. Kamulo ba ka? Unsa? Bugo gani! Nakaning wall plug o ginatawag na Tox kay giimbento ni siya ni Mr. Joseph Rawlings in 1911. Kani siya, gamit kini siya kay di ba marina man ta. Buluwag dyan na siya. Oh, para dili kay siya luwag, masakto ang screw. Gamitan na to o ginatawag na itong karon na Tox. Mga, thank you kay Mr. Joseph Rawlings sa pag-imbento aning wall plug or Tox. Speaking of Tox screw, mugamit taan para ma-attach na to ang ato ang electrical molding sa simento. Let's go. Kailangan dili magbali-bali ang atong gitaod nga electrical molding. Dapat ang unang itaod ang dako para diri na to i-line up ang wire. Ang gamay kay pantaklob. Taklob diri. so mga bay, kung giunsa to mag-set up dire, mag-set up po ta dapat dire kay dire man to isumpay ang mga wiring. So bari na pud sinilison dire sa ato ang electrical molding. It really hurt ang magmahal ng ganito. It really hurts ang magmahal ng ganito kung sino pang pinili. Gago! Alright mga bay, natay upat ka speakers dire. So, usually ang ginabuhat is sa mga upat ka sulok. Pero at this moment of time, sa amuang buhaton is lagay lang namo dito sa may ito, apat na niya. So, though
bapo tong surround ang iyang paminawon. Stick na lang sa tasay nani temporarily kay natay mga next project sunod. Of course, ang ato ang atop. Samihan na to na siya. So, wala lang tayo pabuton. Let's go! So, kay mubo lang man ang wire sa atong subwoofer, ato ang extensionan para makaabot sa ato ang outlet. Link sa description down below kung paano namo gitaod ding ato ang outlet. They were ready for the attacks of Ceballos. 534. Habang nag-edit tayo ko karon, akong nakalimtag istorya sa inyo nga before na ko ipakita ang next clip, kailangan na ko mo istorya og B-roll. Alright mga bay, isa ka project na po na ato ang nahuman karon, unta na amoy nakatunan sa amo ang video karon. Hit the like button kung nagustuhan ninyo. And guys, mga bay, naapa tayo mga laing mga projects nga atong nahimo. Tanawan lang niyo, visit lang sa mga channel. And guys, also visit ang amo ang Facebook page. Just type Enigma Tatara and makita na mo dito. Unta magsuportahay tang tanan. Shoutout sa nagpa-shoutout sa mo. Again guys, magbilin mig istorya sa inyo ha. Gamay lang ang kinabuhing gihatag sa ato abo sa Enigma ta. Tara! Kan kay ikaw ka ng hangin ba? Kanang sa gusto nila na mag-open ng hangin ba? Ano? Ano mo?